Mga pasahero sa barko sa Tugo, natanggong sulod sa barko kay naguba ang rampa. Pasahero may reklamo nga wala atimana. Mga donation sa Kapitolyo sa Sinulog Foundation, natanggong sulod na sa tulo ka tuig. Sukad 2013, wala pa mahatag. Mga sakop sa tourist police sa Dakbayan sa Sugbo, pailisan ni Mayor Mike Rama. Drug den dool sa ilang opisina, wala mabantay. Usa ka bata nga bagong nataw, nakitaan nga gibilin at ubangan sa usa ka tindahan. Maayong hapon, Sugbo ug Kabisayan. Maayo na usab og hinabang sa Kapitolyo ang Sinulog Foundation alang sa Sinulog 2016. Apan hangtod karon wala pa madawat sa Sinulog Foundation ang mga hinabang nga gigahin sa Kapitolyo sa mga tuig 2013, 2014 ug 2015. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Niadtong tuig 2013 unang misaad ang provincial capital sa paghatag og 500,000 pesos nga donasyon alang sa sinulog ug nasundan kini og lain pang 1 million pesos niadtong tuig 2014. Apan hangtod karon wa paghapon madawat sa Sinulog Foundation ang 1.5 million pesos nga donation gikan sa provincial government. Wala usab gihapon madawat ang gisaad sa Kapitolyo sa milabay nga Sinulog 2015. Gipasabot sa Executive Director sa Sinulog Foundation si Ricky Ballesteros nga nalangay ang proseso tungod sa pagpuli sa bagong administrasyon ni Governor Junjun Davide. Kuan sila ni hatag sa donation, that was the transition between Magpali and Governor Gwen. So, yeah, 2014, I think they required us to submit katong accreditation from the sa ilahang LGU, kinahanglan accredited ka. So we have to process again. So karon kompleto na namo ang mga accreditation. So amo ang check set for the 2015 on process na siya. So hopefully we can get it within the week. Hangyo ni Ballesteros ang Kapitolyo nga kung mahimo, dungano na lang ang paghatag sa lain nila nga donation karong umaabot nga Sinulog 2016. Gibana-bana nila nga dako ang ilang magasto sa premyo nga moabot og 30 million pesos. So ang prices nato alone is ni appeal ng mga 30 million. So that's what we're asking from the city. So atong price is still the same, but we increase the subsidy, the financial assistance sa Department of Education sa mga sinulog sa kabataan. Kay for the past Sa nanglabay mga sinulog, ang ihatag na financial assistance gikan sa syudad sa Sugbo, miabot lang og 150,000 pesos matag eskwelahan nga moapil sa sinulog sa kabataan. Tungod kay gamay ra ang maong kantidad, but nila kini nga himuon nga 200,000 pesos. Sunod si Mana itunol na sabunya sa Sinulog Foundation ang ilang hangyo nga hinabang alang sa Sinulog 2016 ngadto sa buhatan ni Governor Junjun Davide. Samtang, gipaybaw sa mayor sa Alang-Alang Leyte nga di na sila makaapil sa sinulog sunod tuig tungod sa kakuwang sa pondo. Ang tribo Linganay sa Alang-Alang Leyte, usa sa kanunay nga mga makadaog sa indigay sa pasundayag sa sinulog. Ako mutambong ko pero dili mo apil ang among contingent karon kay it's my last term. Nya daghan ko ansad magastuhan kay apit sa election. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga sakop sa tourist police sa Dakbayan sa Sugbo, pailisan ni Mayor Mike Rama human na raid sa NBI ang drug den duol sa ilang buhatan. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Matud ni Police Regional Director Prudencio Tombanyas, gitawagan siya ni Mayor Mike Rama aron pailisan ang tanang mga pulis nga na-assign sa tourist police. Nasuko ang mayor nga walay kalibutan ang mga sakop sa tourist police nga adunay nag-operate nga usa ka drug den duol sa opisina niini. Ang drug den gi-raid sa NBI sa miaging simana. So I called the attention of the officer in charge, Senior Superintendent Batyancela, to take immediate action on the concerns of the mayor that seemingly our policemen are not doing their job in that particular area. Si Senior Superintendent Marciano Batyancela may rekomendar kang Banyas nga ilisan ang tanang sakop sa tourist police. Gipasabot ni Banyas ang tourist police dili susama sa mga police station ug usa lamang sa mga unit nga moatiman ug moalagad sa mga turista nga mobisita sa lugar. Apan wala kini magpasabot nga dili kini mugukod sa ubang matang sa kriminalidad. May command responsibility
And may levels of command naman tayo. So, he should exert his utmost in order to perform his duties and responsibilities. Mihulga si Mayor Rama kagahapon nga iyahang ipaguba ang building sa Tourist Police kay wala kini gamit, nakasamok lang sa historical landmark sama sa Magillan's Cross ug City Hall. It was funded by the Philippine National Police for the construction of the building, and kumbaga the use of the land was authorized by the City Council and authorizing the mayor. There was, I think, to my knowledge, there was a resolution made by the City Council authorizing the mayor of Cebu at the time, Mayor Osmeña, to enter into that memorandum of agreement or understanding with the Philippine National Police. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Volts padayon nga nagmonitor sa volcanic activity sa Mount Canlaon human mi pagawas og abo ang bulkan kagabi. Publiko dili angay mabalaka kay wa pa kini epekto ngadto sa Subo ug ubang bahin sa Kabisayan. Ang report kay aksyonan ni Ryan Sorote. Epekto ka dari kay volcano man na. Padayon ang pagmonitor sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa volcanic activity sa Mount Canlaon sa Negros Region. Mag-alas 10 kagabi mi pagawas og abo ang bulkan sulod sa 8 ka minutos. Niabot og 1.5 kilometers ang gitas-on sa abo mugna sa hinay nga pagbuto sa bulkan. Nabatyagan ang minor ash eruption sa Barangay Mananwin og Sitio Upper Pantaw, Barangay Pula, Canlaon City, Negros Oriental. Nakamugnag upat ka mga volcanic tremors ang hinay nga pagbuto sa Canlaon sulod sa 5 ka oras. Wa pa epekto ang mga volcanic activity sa Canlaon sa Sugbo ug ubang bahin sa Kabisayan tungod sa kahinay ini. Kininunot sa kahadlok nga makamugna og linog ang pagbuto sa bulkan nga makadisrupt sa mga faults sa Kabisayan. Wala pa na epekto ka dari kay volcano man na. Volcano activity man na. So ang epekto na ito ra gina sa duol sa bulkan. Base sa kasaysayan og record sa Feedbox, nakabuto na ang Mount Canlaon og 26 ka higayon nga usa sa 22 ka mga active nga bulkan sa nasod. Sa karon, gipaubos sa alert level 1 ang Canlaon. Gidili ini ang pagsudi bisan kinsa sa 4 kilometers radius permanent danger zone. Gitambagan na usab ang mga eroplano nga mopalayo sa airspace duol sa Canlaon. Gawas sa Canlaon, giulagway usab ni active ang Mayon, Taal, Bulusan, Hibok-Hibok ug Pinatubo. Laing 26 usab ang ubang mga bulkan nga potential active nga padayong gihapong gimonitor sa Feedbox. Ang Canlaon is classified as active volcano din na siya. So natural din na siya from time to time, emit na siya steam, emit na siya ashes. Kaya active na siya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Adunay igong magtutudlo nga makaserve isip Board of Election Inspectors sa umaabot nga election. Gipasalig sa Pangulo sa DepEd Cebu Province Division basin sa panginahanglan sa dugang 3,000 ka mga magtutudlo sa tibok nasod alang sa election. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Gipaybaw karon sa buhatan sa Department of Education Cebu Province Division nga dunay igong magtutudlo ang lalawigan sa Sugbo nga mo'y gamiton alang sa nagsingabot nga piniliay karong tuig 2016. Wa pa hinon makadawat og memorandum gikan sa buhatan sa COMELEC ang DepEd kabahin sa pagpahigayon og mga orientation sa Board of Election Inspectors. Apan matud sa Division Superintendent, dili kini makamugna og conflict sa mga training sa K-12 program sa DepEd. Dugang 3,000 ka mga magtutudlo ang kinahanglanon alang sa dugang 3,000 sub ka-optical media reader nga idugang tibuok nasod. Kung February nila ikandak ang orientation, wala na siya problema. Kaya ang atong training sa K-12, summer man na siya mahitabo. Usually, after election, gani na siya mahitabo. Una nang gipaybaw sa Commission on Election ang posibleng pagsaka sa mga clustered precincts, human gipaminusan ang mga botante sa matag clustered precincts. Gipasalig sa DepEd nga andam silang mukooperar sa COMELEC sa bisan unsang tahas ngadto kanila. Tuhangyo lang sa COMELEC nga makikuan lang pud nato. Nakigalayo nato and tell us kung say ilang mga needs, and then aron ma-address nato earlier ba. At the same time, matanaw na nato og asa tadapit pagkinahanglang tabang.
Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Nibisita kaganihang buntag si 1st District Congressman Samsam Gulyas ngadto sa buhatan ni Chief Superintendent Prudencio Tom Banyas. Iyang papatuyo mao ang paghangyo sa labaw sa PRO7 nga ipatuman ang kahapsay ug kalinaw sa unang distrito at tulo niya sa piniliay. Gipasaligan sab siya ni Banyas nga ang PNP nga nadistino sa unang distrito pabiling neutral ug dili mag-apil-apil sa bisan unsang kalihukan nga may labot ang politika. Wa hinuon mohatag og klarong tubag si Samsam sa pangutana sa mga tigbalita. Kundo na ba'y namatikdang pulis nga nipaluyo nagsugod sa usa ka politiko nga mudagan sa umaabot nga eleksyon. Mga pasahero sa to-go shipping natanggong sulod sa barko kapinasa usa ka adlaw. Dili sila makagawa sa barko kay nagawa ang rampa sa MV St. Pope John Paul. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Padayon gihapon giayo ang rampa nga mo'y hinungdan nga natanggong ang mga pasahero sa barko ug kapin na usa ka adlaw. Ang barko mibiya sa Manila niadtong Domingo sa alas 4 sa hapon. Naabot kini sa Subo alas 2 pa kagahapon ug mularga unta paingon sa Cagayan de Oro kaganihang alas 7 sa buntag. Mudunggo na unta kini apan wala mo dayon tungod kay guba gihapon ang rampa nga ilan ang giayo sukad pa didto sa Manila. Igo na lang sa pagsinya-sinya sa mga pasaherong boat untang munaog aron mobalhin og laing barko. Wa makapugong siyang gibati og naninghag sa usa sa mga to-go employee kining administrator sa Church of Christ nga si Reuben Impredo. Musa kay unta siya sa barko paingon sa Cagayan de Oro apan walay pisan usa sa mga kawani sa to-go nagpahibaw kung unsay plano sa shipping company. Nangutana mi dito kanos amo larga wa mi kay sir adto lang dito sa administration Jeremy. Karon yari mi diri wa po sila kay bolo. Nagmurami tulod-tulod lang nako ingon ni ini kining kumpanya kadako ni ini honorable ning kumpanya ingon ni ana ang ilang mga tao dire. Suway gikuan og habig ang to-go management sa reklamo apan kining papel maulay gitunol sa usa sa ilang mga staff. Dispinsa og pagsabot mo'y gihangyo sa to-go management kalabot sa maong insidente. Dihang gipangutana off-cam ang usa sa mga staff, miyon kini nga ilang gihatag ang tanang gikinahanglan sa pasahero nga natanggong sulod sa barko. Matud ni ini ila usab magi-accommodate ang wala pa makasakay. Apan matud ni Impredo, wa kini kamatuuran tungod kay matud pa, way pahibaw ug way pagkaon man lang nga gihatag ngadto kanila. Wala in town. There's none. They are lying. Asa man ang pagkaon doon, be? Please naman, ang administration, please. Jabuitis is please do something. Kay kaming mga pasahero in town, muramig na buang, asa may paingon. Si Cebu Coast Guard Station Commander Agapito Bibat nagkanayon nga hangtod karong adlaw wa pay kasiguraduhan kung unsang orasa makalarga ang barko. Matud niya, nagplano ang to-go management nga ibalhin na lang sa laing barko ang mga pasahero. Kaya di po nila galisod kuno sila repair silang ramp, astern ramp. So ang ilang intention is moabot man ang karong hapon na moabot ang Pope Leo the Great gikan sa Manila paingon pud og Cagayan. So ang intention man is transfer nila kung mga pasahero kung gusto nga mo transfer sa Pope Leo the Great karong hapon alas 5 man na moabot or kung ang uban nga pasahero gustong magpa-refund sa ilang ticket okay ra pud ma'am open naman ang tugo sa kung kinsay gusto magpa-refund sa ilang ticket. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. Bata nga bagong nataw gibiyaan sa usa ka tindahan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Sa video sa Cebu Flash Report sa Facebook, gisulod sa usa ka bag ang bata og gibiyaan at tubangan sa usa ka tindahan sa Modena Subdivision, Barangay Basak, Lapu-Lapu City. Nakita ng gibilin nga bata ganihang pasado alas 6 sa buntag sa tag-iya sa sari-sari store nga si Robelin Cambor. Wala siya makamatikod kung kinsa ang nagbilin sa bata sulod sa bag. Gidala ang bata nga aduna pay pusod ngadto sa Lapu-Lapu City District Hospital sa Karahay aron maputol ang pusod ug mahiling ang kahimtang sa bata. Ang kapulisan nakigalayon sa Social Welfare Office sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug sa Barangay Basak aron mailhan ang nagbilin sa bata.
Di man na dapat. Kilit sa ilang bian, kilit. Nadalian na, magdaan yun. Sige, dali. Ingat doon na, ay, gigutom na. Kuya sa bata eh. Panahuta na. Mga drogas ug armas nakuha kagabi sa mga sakop sa City Intelligence Branch sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandaue sa gipahigayong bypass operation. Nasikop usa ka bypass operation sila si Che Turbiso Fernandez ug iyang mga kauban nga si Marilyn Villagonzalo ug Manuel Godines sa sitio Bantayan sa Harilook, Mandaue. Nakuha gikan kanila ang unom ka mga pakete sa shabu nga gibana-bana nga mobalor og 250,000 pesos. Nakuha usabang usa ka pistola og mga bala, cellphone ug bypass money nga 25,000 pesos. Si Fernandez gila nga anaa sa watchlist sa kapulisan. Gimakak ni Fernandez nga iya ang mga drogas ug armas. Kumis ko na. Gusto kita tuog mo na kami nagdugo yung doon dito balay. Tuog yung doon na tuog. Ako pag ito. Wala ko kabaw sa kanya. Basta kayo nung kumis na ko na. Sir, ano sa scenario, sir? Ang naagid ang tulog dito sa balay? Yes. Niya, ang duha, usapan sila sir nag-patsesyon, usapan nagkupot sila sa armas? Nasa transaction, during transaction. Naa sila dito. Subsub karon ang panagtigom tali sa kadagkuhan sa kapulisan sa Rehiyon 7 o Katolikong Simbahan alang sa hugot nga seguridad nga ipatuman atol sa nagsingabot nga International Eucharistic Congress kon IEC. Ang detalye sa report ni Ray Pasaporte. Well, we have been coordinating with the organizers of the International Eucharistic Congress. Gibutyag ni Chief Superintendent Prudencio Tombanyas kagahapon nagtigom na sila ni Archbishop Jose Palma uban ang delegasyon gikan sa Malacañang. Atol sa tigom ilang gisgutan ang kabahin sa mga sakop sa media nga mo-cover sa maong kalihukan din katusan sab nga mga international media ang moanhi dinhi ilang gituki ang pagpatuman sa hugot nga seguridad alang sa international delegates human sa ilang tigom ni pahigayon sila og walkthrough sulod sa IEC pavilion diin ipahigayon ang tanang kalihukan sa IEC bana-bana sa kadagkuan sa simbahan 12 ngadto sa 15,000 ka delegado gikan sa lain-laing kanasuran ang mutambong. Subay niini, nagplano si Banyas nga mangayog dugang augmentation gikan sa laing rehiyon. Get people from other provinces, and if there is a need, we will be asking for augmentation from the other regions, depending on the availability of funds also. Ang nag-organisar sa maong kalihukan ni hangyo kanila nga kung unsa man ang seguridad nga ilahang gipatuman atol sa pag-host sa Sugbo sa nakalabayng epic meeting ni adtong buwan sa Agosto ug Septembre. Mausab ang gustong ipatuman nga seguridad atol sa IEC kun madayon ang augmentation sa laing rehiyon. Suma pa ni Banyas nga wala maapil sa ilang budget sa PNP. Ang budget alang sa pagkaon ug kapuy-an hinungdan gikinahanglan pa nila kining hisgutan sa sunod nga tigom. Lakip sa pabantayon sa IEC ang mga sakop sa militar. Depende, we will be discussing that, because that is not included in our budget. Kaganihang buntag ni bisita sab sa buhatan ni Banyas si Auxiliary Bishop Dennis Villarojo. Di ni presentar sa PRO7 og Cebu City Police Office ang video presentation sa ilang security preparations. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mukabat og 1.8 million pesos ang kandidad sa mga computer sets nga gikatakdang iapod-apod ngadto sa mga police station nga sakop sa lalawigan sa Sugbo. Kagahapon sa buntag miabot sa Cebu Provincial Police Office ang naasoy computers. Ipang-apod-apod kini sa mga police station sa kalungsuran ug syudad sa probinsya sa Sugbo. Ang kinatibuk ang kantidad sa mga computer sets gikuha gikan sa pundo sa kooperatiba sa Cebu Provincial Police Office kon CPPO. Si Senior Superintendent Noel Gilyamak niingon nga hatagan niya og tagsa ka units ang tanang police stations nga mahimong magamit sa ilang operations. Nasayran ang tanang police station sa kalungsuran ug syudad sa probinsya pulos dunay daan nga computer apan magamit ra gihapon sa ubang gimbuhaton sa iyang mga sakop. Suporta lang ni para na ay dedicated na personal computer sa PIDMB o sa investigation.
Cebu City Hall nagklaro nga dili unused ang 238.9 million pesos nga pundo nga gigahin alang sa kapulisan sa Dakbayan. Bugtong makadeterminar niini maulang ang Chief of Police sa Cebu City Police Office. Ang report gaksyon na ni Leslie Caminada Vistil. Isakta niya pamulitika. I would rather advise him to please shut up. Gihagit ni Konsehal Dave Tumulak ang labaw sa Peace and Order Program sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo nga si Superintendent Artemio Ricabo sa pagbisita siyang buhatan aron siya malamdagan kalabot sa gikatahong wa magamit nga 238.9 million nga budget para sa kapulisan. Alang ni Tumulak, way gahom si Ricabo nga mumakmak niini sanglit dili man siya ang Chief of Police sa Dakbayan. Si Colonel Ricabo, he's not the right person to speak in regards to the Peace and Order program budget. Ang iyang gihimo nga pagsulti, gisakta niya pamulitika ang kapulisan. Kay ang kapulisan, dili na pwedeng mo appeal sa politika. Giklaro ni Tumulak nga di tinuod nga wa magamit ang nahiskutang minilyong kwarta nga tuyong gigahin alang sa kapulisan sa Dakbayan. Gipaabot lang nga makatuman sa mga rekisitos ang pamunuan sa pulis aron hingpit nila madawat ang maong pundo gikan sa City Hall. Kinisama na lang sa 50 milyones nga kantidad sa planong ipatukod nga building sa Cebu City Police Office. Lakip sa gigahinan sa maong pundo, maong pagpatukod og bag-ong building alang sa Cebu City Police Office ug ang pagpaayo sa firing range. Giklaro usab sa Peace and Order Program kung uyon ba ang kasikbit nga kondominium ug tunghaan nga ipadayon ang pagbutang og firing range e sulod sa CCPO tungod kay dugay naman sa di ay kining mireklamo tungod sa kahadlok niini. So kanang duha ka points, i-resolve usa na nila, no? Kay dili man ni mawa ang kwarta, nakatag na ni siya, this is general fund ni. So naa na ni siya, dili siya pwede nimo i-revert back to the general fund next year, no? Capital outlay ni siya, naa na ni siya mga pondo. Samtang ang 93 milyones nga kantidad alang sa pag-purchase og mga vehicles sa kapulisan, wa sab kini maaprubahin ni Tumulak, human kini gi-refer pagbalik ngadto sa Committee on Budget ug Committee on Peace and Order aron i-review. Gi-refer magbalik nga to nila. Ngano nila mag-refer balik nila nga dito naman agi na nila. So natanggong ning maong kuan kining 93 million nga motor vehicle. So approved na sa CDC. For information ra unta to sa City Council last Wednesday, pag last Wednesday imbis ako na tatong i-approve, ningon man si Councilor Margot nga i-refer balik nga to niya. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. Clearing operation sa mga illegal structures diha sa National Highway gisugda na sa mga sakop sa DPWH 7. Si Ryan Sorote sa kompletong detalye. Gisugdan na sa Department of Public Works and Highways ang pagsusi sa mga illegal structures nga naka-encroach sa Dan B. Rodriguez nga usa ka national highway. Manguunta sa inspeksyon ng 1st Engineering District sa Dakbayan sa Sugbo apan wa kini mahinayon. Wa migawas sa iyang sakyanan ang gipadala sa 1st Engineering District nga si Tello Cardante nga nagdala og 8 ka mga sakop sa clearing team. Giklaro sa DPWH 7 nga di demolition ang ilang tumong apan ang pag-ilalang sa mga tag-iya sa mga illegal structures. Sir, na-instruction ko illegal na mag-inspect mo karon. Ganun na earlier, naka-storyan ako gamay sa pagparaon paper. As regards sa media, ang magubay sa media na i-assign from the city. Nasayran sa DPWH 7 nga dagang mga struktura ang naa na mismo sa sidewalk nga kalapasan na sa balaod. Sa karon, di mo minus sa 11 ka makan-anan ang na-identify sa DPWH 7 nga tataw nga naka-encroach sa highway. Wapay labot ini ang ubang mga tindahan nga gipaabangan sa mga pribado nga individual. Usa sa mga tendera si Emmy nga namaligyaw isda sa sidewalk. Wa siya masayod nga illegal ang iyang pwesto nga irang giabangan sud na sa usa ka tuig. Wala di kaon, nga matay yung tanan. Gingong gipapahawa na sa DPWH ang mga naka-okupar sa sidewalk apan namalik gihapon. Gitagaan na ang mga occupants ug panahon sa paghawa o giwarningan na ipademolish tungod sa ilang pagmagahi. Say gayon nga mailang na sa DPWH ang mga tag-iya, andamo na nila ang pagpasaka og sumbong nga kalapasan sa Philippine Highway Act. Gawa sa B. Rodriguez, doon na sa mga illegal structure sa sidewalk sa Barangay Guadalupe nga ilang susihon. Una nang napasaka og kaso sa DPWH 7 ang mga car wash sa Birama Avenue. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Nakabalik na ang mga pulis sa Sugbo nga nag-secure sa APEC Leaders Summit dito sa Metro Manila. Kinigaksyon na ni Edwin Cañete.
Miabot kaghapon sa hapon ang 806 kasakop sa kapulisan nga gipadala sa Rion 7 didto sa Kalohan alang sa pagmintinar sa kahapsay kalinaw sa bag-o lang natapos nga APEC Summit. Gilangkuban kini sa mga sakop sa Lapu-Lapu Police Office, Cebu City Police Office, Mandawi City Police Office, Cebu Provincial Police Office, lakip na nini ang Regional Public Safety Battalion. Si Police Superintendent Clifford Giranod, ang Pangulo sa Regional Public Safety Battalion, nagpasalamaton nga nakabalik silang tanan dinhi sa Sugbo nga walay daotan nga panghitabo og malinaw ng ilang pag-uli. Midugang si Giranod nga pagdagsa sa mga nagprotesta mao sa kadako nilang pagsuway sa ilang kredibilidad. Bisan pa nga miabot sa 10,000 ka mga nagwilga ang misalmot niini. Although ang katong ubang kumpanya no, kasi natay 8 ka kumpanya na na-engage sa mga ralista, pero sa kaluoy sa Ginoo walay naangol o nangasamdan. Si P.O.1 Dennis Amudya nga sakop sa RPSB mo'y usa sa mipugo sa mga nagwilga, mapasalamaton nga nagpabilin nga bugnaw ang iyang nahuna sa diyang midaswag sa tungod ang mga nagrally. Matud niya nga nagwilga sa kuluhan dili sama dinhi sa Sugbo nga gamay lang og dili wild. Sagol sa gon, sagol ka kuyaw hadlok o kasi niya unsay metabo sa mo. Pero as much as possible billing gyapon maximum tolerance sa mo man okay ra. Gihuyagway ni Giranod nga andam na kayo ang iyang mga sakop alang sa uabot nga International Eucharistic Congress. Ang ilang pagpatuman sa kahapsay kalinaw sa APEC Summit dito sa Kalohan, giisip nila nga ilang training sa uabot unya nga dakong kalihukan sunod tuig dinhi sa Sugbo. Ready na, ready. Actually, gaplano nami, we conducted trainings and CDM personnel and pati security training, road security, tanan. Anyway, alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Andam na ang Cebu City nga moho sa Batang Pinoy National Finals nga may tabo karong Disyembre 1 ug 2 ning tuiga. Sa labing unang higayon mohos ang dakbayan sa Sugbo sa dili mo menos 5,000 ka mga batanong mga athletes nga nagpangidaron og 15 anyos pa ubos. Naganam na og abot dinhi sa Sugbo ang ubang players gikan sa ubang bahin sa nasud alang sa opening ceremony karong Biyernes, Nobyembre 27. Nagkalain-laing sports ang salmutan unya sa mga partisipante. Ang mga players gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao ipahiluna sa mga pampublikong tunghaan sa Sugbo. Ang Cebu City Sports Commission migahin og 5 million pesos alang sa maong kalihukan. And we have a grand opening ceremonies. It involves mga 5,000 performers, no? In a way of welcoming the delegates to Cebu. Nagkasabot na ang B47, DENR ug uban pang NGO sa pagproteher sa kalikupan ug kadagatan atol sa gihimong panagtigom sa Coastal Law Enforcement Alliance kon Clear 7. Nangulo sa alyansa ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ug Department of Environment and Natural Resources uban sa laing national agency sa gobyerno. Katambayayong usab sa Clear 7 ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo, Bohol ug mga dakbayan sa Sugbo ug Lapu-Lapu. Laing Memorandum of Agreement ang gipirma sa mga sakop sa Clear 7 aron malakip sa ilang alyansa ang mga non-government organizations. Tumong sa bagong alyansa ang pagpalapad sa partisipasyon sa katawhan sa pagbantay sa kadagatan. Usa niya ini dinhi sa Kabisayan ang Tanyon Strait nga labing abunda og marine life. Moabot og 1.2 milyones ka mga tao ang nagsalig sa Tanyon Strait diin 56,000 ini mga mananagat. Illegal or destructive activity. Nothing will happen to us. Before the DNR, the District Office, the DNR, Happy Day mga igsuon! Nahimong mabulokon ang formal nga pagbuka sa Cebu Provincial Meet 2015 ni adtong Domingo didto sa lungsod sa Dalaget human sa pagpasundayag sa publiko sa mga contingent sa mga athletes sa nagkalain-laing eskwelahan sa probinsya sa Sugbo. Ang Cebu Provincial Meet mo ang tinuig nga panag-abot sa labing tang-an nga mga atleta sa probinsya sa Sugbo. Giingong adunay kapin sa 20 ka sports activities ang panagsangkaan sa mga tunghaan loko probinsya sa Sugbo. Mao kini ang higayon nga ipakita sa mga estudyante ang ilang tinaguang abilidad sa pagpaugnat sa kusog.
Wa panumbali nga ang kakapoy sa biyahe gikan sa layong dapit sa mga delegates nga pipila kanila nagikan pa sa isla sa Bantayan, Camotes ug Daan Bantayan aron lamang makahatag og dungog sa ilang eskwelahan ug lungsod. Unang adlaw pa lang sa maong sports activity, nagpakitang gilas na ang mga atleta gikan sa bagatan ug amihan ng bahin sa probinsya sa Sugbo. Ang mugawas nga mga mananaog sa lain-laing sports activity niini mo'y mo representar sa Cebu Province o makiksangka na unya alang sa Central Visayas Regional Athletics Association kung Severaa kung diin makatigi na unya nila ang mga delegates sa mga nagkadaiyang dakbayan dinhi sa Sugbo sama sa Bugo, Danao, Lapu-Lapu, Toledo ug Cebu City. Og mao kadto naglangkob sa atong live news karong hapon alang sa walay karapusang mga chika so banikon ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 5 101.9 News FM Cebu. Kini si JP Laucot Serra ang atong word of the day nagkanayon. Hold your wife's hand in the mall because if you let her go, she will start shopping. It looks romantic but it's actually economic. Agay! Mo kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Georgia Herrera. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa kapatid kay di lang kutob sa balita. Aksyon!